Sumode ni ang night market diri sa Iligan City mga Inday no. So grabe jud kadaghan ang tawo aning mga panahon na kay lagi wala siya ning ulan ba o padulungay na sad ang pista diri sa Iligan City. Mo nang inana kadaghan ang mga tawo og inana sad kabibo diri sa Iligan City. Kay diri manggod sa Iligan night market mga Inday no is grabe na jud kadaghang food nga pwede nimong kapilian diri. So daghan na kay kag food nga pwede nimong mapalit diri ba. Og kani nga time is nang laag mi ani or nang gawas mi ani kay lagi mamalit mi og mga food nga gusto namong kaunon diri. Pero pag abot namo mga 6:30 na sa gabi so inani na kadaghan ang mga tawo so medyo maglisod na jud ka og pamalit. Og gani sa ding higayon na mga Inday no moong daghan kay siya tawo kay lagi na ay banda dira sa plaza so daghan kay tawo og saba pud kay og dindot pud kay mga music ba. Mo nang diri sa Iligan City karon mga Inday no is perfect na kayo laagan kay lagi bibo na kay siya kay padulungan ang pista namo diri sa Iligan City. Og daghan na sa kay kang pwedeng kalaagan kay lagi nag-open na ang mugna so pwede po ka dito ka mulaag sa mugna kay lagi daghan kay dito mga food og daghan po kay mga rides dito nga malingaw jud mong mga mata or malingaw jud ang mga anak ninyo or ang mga bata pag dito mo mulaag sa bugna. Pero karon mangud mga Inday no is naami diri sa night market. So diri sa mi sa night market maglaag kay lagi bibo man sad og daghan sad og tawo ba. Og naglibot-libot sa day mi ani kay lagi nangita mi og mga pang snack lang ba kay lagi man naman pud mi panihapon gud ani sa balay. So nag-decide mi nga mangita mi snack diri. Pero lagi sa kadaghan sa tawo so maglisod na jud hinuon ka og pamalit pod. Kay namang gukoy paborito kay diri nga drinks mga Inday ba nga barato ra kayo og lami sad pud kaayo pero daghan kay siyag tawo kay gipilahan pod siya. Mo nang nagtuyok-tuyok sa mi ani please lang. Og wala sa dagi ko ka vlog ani mga Inday ba kay lagi daghan kay siyag tawo og magkabangga-bangga jud ang inyong mga abaga ani mga panahon na. Mo nang akong video inana ra jud na siya og akong gipataas ang ako ang kamera kay para makita nako ang dito sa unahan ba. Og gipangita sa dito namo ang tanghulo diri nga strawberry kay lagi gusto mo kaon ang ako ang piso. Og pinakadaghan diri nga pagkaon or pinakadaghan jud diri nga food mga Inday ba ang ilahang litson kay ilang litson mangud diri islami kay mga timpla og daghan po kay kakapilian diri nga litson. Kay lagi daghan makayo og tawo dito sa litsonan mo nang wala na lang mining lahos didto. Og kani nga park or kani nga area mga Inday no is mga shake ni diri og mga barbecue ba. So mo nang diri sa mi nag-una kay gusto mo palit og nga drinks or barbecue og mga puso ba. Kay bahala magugumana kagkaon sa imong balay so pag abot nimo diri is maibog jud imong mga mata sa ilang mga sudan kay lagi hasta pong lamia mo na makakaon na sad ka og bali. Og mo din nga shake nga akong giingon sa inyo mga Inday ba nga gipilahan jud diri sa night market kay lagi lami pud kay ni ilang shake diri og barato ra sad ba. Og mo din ilang mango cream o shake so kana lami pud kay na siya nga flavor mga Inday ba. Og napo sila mango graham so kamo na bahalag pili sa ilang mga shake kung taga Iligan City mo pero ang pinakalami nila diri nga flavor is katong lava shake nila mga Inday ba kay lami jud kay siya og flavor og perfect jud kay sa mga bata mo nang daghan kay among gipalit aning mga panahon na ambot lang og mahurot baka pud ni namo please lang. Mo nang welcome to Iligan City kung gusto mo mulaag diri sa Iligan City. Og anyway diri na day ko mag-end. I'm Emily and thank you for watching mo nang bye mo oy.